Love, kamusta man itong pamamalhin? Uy, kanang maglain ta ba? Hindi ko ginahan makikipon na lagi kaya di ko ganahan sa imong inahan. Pati pang malditahan, apay mga iani mo ay mga labtanon kayo, apay mga isuon mo, dawlin lang akong permintiliyok sa balay. Yung salog, manggod kay abignay, tigsunod nila. Ako pa'y manglabas sa inyong mga bulingan, ako pa'y mahugas sa plato. Unsa na yung mga isuon mo, kamot? Yung mga tiguang naman na sila, uy. Sa ama na lab nga kinala sa tama gwanta patarong ke sa asam tam og maglain ta asam tam mo yo apin tagkarto lang tayo uli ato langob. Muni kamot, unta ka ba? Ka naman nagbahog ka ba? Aning kamot lagi ko da na ganin paning tiil. Susangot lang naman sa iyo, uy. Puhon lagi makaluyan ta. Pohon, kanusa pa ng puhon na, sige lang ka puhon, maglain ta, wa magay na buhat ang tudkalon. Tulo na lang kabuk imong anak. Wa pa man ay wa pa si tulo. Tulo! Buha ra tong anak. Sus mo, kanay mo ang kuan, imong anak sa lain. Tulo na, apin na na. Ayo! Wala nang anak sa lahat. Ayo! Uy, Ay, bay! bye. Kumusta? Kumusta ang okay ra. imong utang? Kanang bay. Kuan lagi bay kanang ang iyo sa ko bay ba kanang inakuha na lang kuha ba bay sumana na lang bay kay apiki ba kay koron bay. Wa sa ko ka duty ron kay sig uwan lagi bay. Hinay kayo ang ang kuha ba kay mga sa akong sideline pod nga malit og lata mga botilyaw. Wa gid kayo daghang kay malit na gud. Ya akong fildo sunod simana pa bay nya. Ambot lang kanig na ba na mabili na to bay kay didakkan lagi to kay dako kay kog CE ba kay sa man ni bay. Pila di utang niya? 1 million. Kana imong rason ba? Mura mag napuno na ang akong kuha na. Mutbo ka ng rason mo. Di Sige, balik-balik ka ng rason mo. di Dugay na kayo ng utang nimo ha? Hapit na lang magpasko, wagi mo kagabayad. Nga, tulo na nakatuig. 1 million ang imong utang. Ya karon, magsigi lang kag ingon anak. Kanang pwede sunod na lang siya buwan. oh, sunod buwan na lang bay Buwan oy or- kay basin dere Sa ka makadaog na mig kamusta nga, pizza ka, bayad ba kay pala? mga Suko. February 31 bay 2025 mga anak makasugod ko gata ni mo anak. Dili na ko mo dawat sa imong saad. Saad! Kung di ka mo bayad, nagdoong na ang pulis. Oh, ay Ipapulis ti ka, ipapriso ti ka. ayaw yung taon bay uy Dangko kayo mo utang 1 million? Kanang, Ha? sir, kanya sa bay ha kanang maluoy to ka sa kung bana sila. Bay. Pwede na ba kay mister? oh February kay mo Ako niyo kaluye? di bay ay kanang Masabot pero masabot naman ta kasi ba nakawit si gibuhat to lang oo nya anak sir. nya ikaw patre nya kanang kuan bay ba og papriso ko nimo bay kinsa na mo bayad sa imong utang Magaling kang kupal ka. wala na mo bayad bay Bahalag wala na mo bayad. Basta ang importante, masud ka sa prison! Mating kagol ka! ay sa bayang tanday uy kanang Wa na yayaw. kanang Tulo ka tuig ko si paningil dili ya karon magsigi gyud og grason. at kuan ang goodbye kanang kay ba kay og ako na pala jud kwarta bay nga dako bay mabayaran jud na ako karo apiki lang jud ko bay wa pa jud ko daog swerte res bay Sir, maluoy tong kanang mo sir ay kanang ayaw tay pa prison niya kung bana sir. Okay. Kay- One word is enough for a wise man, di ba? Sana all. Ha? asa to Maluoy ko niya ako. Di wa ko yung kaluyi. Perti bang muntura na inyong balay tago sige kat-kat de perti pang lapo ka ya karon. Rason lang gyapon akong kuha. Ha? bay kanang pasensya na jud Wa na pasensya. Ang pulis nagdong na. kaloy sa mi bay Sir, bay mga prison niya kung bana sir ay kalalay kuan hatag sa mga pagkaon sa kong anak sir. Wala na yung makaon akong anak. Bahalag mamatay ni sa kagutom na imong bana. Basta ang importante mating kagol eh. Di ba ang kung mga anak bay ba? Okay ra suportahan lang nimo bay. Naunsa naman to. Ang akong 1 million nga kwarta, wala gini nyo matatahe ya karon. Ang iyong sa anak yatang nako. Unsa butaan mo lagi buangan ni na tagamina sa nako ha. Wa mo kailan ako? Wala. Ako si Jiri. Oh bitaw. Ako si Jiri Gahi. Ah. Klaro man ang naong ay kapindahi ka. Siyempre ata mo gini maningil maggahi-gahi para mabayaran. Nya karon ha. Asan man yung bayad? Kuan lagi bay kanang wala pag gid may kwarta dere bisig ang saon di bay. Imo pa ming huo wala gid bay. Sir, Ana na lang day. Dawatan na lang na imong bana masud sa prison ha. Mating ka gol eh. Ayun, Bay oy. Akdi lang ini pagkaon nga to. Nagdoom na pulis. sir, maluoy tong ka sir ay please lang sir. Wa na ko'y kaluin ninyo. So, sa tulo ka, tuwik, sige lang kong sakta diri sa buntot.
Bay, bay. Rason lang gihapon ang akong makuha na ha. Sir, nanawag na dahil kapulit, sir. Nagdong na to. Pasensya jud kayo kay dili na ginukmada. Aw, kanang Nagsakit naman gini akong tail si saka ni buntod ha. Napag isumito mo na yung palas buntod. arthritis na corona bay, tiguang yan. Sobra ko ni sa arthritis. Arthritis ko niya sa inyong mga utang na bayad. February, sir, mo bayad siya, sir. Oh, 32. Oh. Sige na, sir. Kana yung mga kuan, katok na gina na para nako. Dili na na-accepted ako ha. Aw, kanang Pasensya na kay ang pulis, nagdung na. bay, kanang. Ako na asawa sa akong bayad nimo baby kay kanang wala man jud kwarta diri bay, unsa man tani bay, wala jud kwarta gyud. Wala, pagkano sila, unsa ako ibayad sa imong utang? Kisa mapriso ko nya kinsa may motiman sa tong anak. Kisa may mo sa puta. Ang imong asawa may Di ko, uy. 1 million ang imong utang, musugot ra ko ba sa half million ra imong ibayad. Ha? Kapalit ang imong asawa. Half Pero million? napagyapon ka pa. Balas na 500. Pila mo na katuig, sir, or months lang na, sir. Okay, ana na lang. 1 million yung utang. Sud sa usa ka tuig ang imong asawa diri nako. Ban-uban ako. Sama niya, oy, mura matag kwartaan eh, oy. Sa ka Oh, impas imong utang. katuig. Grabe, wala. Maluwi ka na ko Sige na, labi ka Sir, na. papriso na niya siya, sir. Okay Ayaw na, lang, sir. dala lang niya ako Okay asawa. na, Judge, sir. Dali ra kay na Asa usa ka mga tuig. pulis, sir, padung na, sir. Ayaw, dala na lang ni. Dala na lang ni, dala na lang. Dala lang ni. Dili na ni desisyon ako. Desisyon ni si Umbana. Musugot na ko, sir. Mapriso, December sir. 20. Wow na ko na next year December 20. Sira. 2024 on 2025. Oh, bright ni mo sir. Kadumdum ka, sir. 25 jud ang sunod. Ah, siyempre. Ah. Anang bida. Oh, kadumdum ra ko sa inyo nga sir. Nya kanang dala na siya usa ka tuig sira impas na sira. Dali ra kay panahon la. Nako. Impas ang imong utang. Tanaday. Tanaday. Sukol lang ha, sukol. Sukol. Tanaday. Ay, sige, gay dia para maimpas ang utang si Umbana. Sukol. Sukol lab. Fight lab, sukol. Ay, ba ni mulak ka? Sukol lab. Fight. Fight. Adiste. Adiste. Action! Love, kano sa mata maglain, uy? Una ko ganahay sa imong kuan ay imong mga pamilya. Kaya ba, juga apiki pagkaayo. Uwan ta jud. Mau gani. Mau na gani.